Tilawan daw nato ni mga mahalon nga mga pagkaon mga choy be. Sama aning wagyu steak. Dili ra po kay siya mahal mga choy. 14,000 ra man pod na sidya. Mao nang kadahungit nimo ang makonsensya jud ka tungod sa presyo nga perting mahal la. Pero dili mo ka magmahay mga choy kay perte mang pong lamia. Magmekos-mekos din dagdahon din ha mga choy. Maing adlaw day ninyo din haa mga choy. Kining adlaw adlaw ni sa Domingo. Unya pag human na mog simbahan na mga choy, natingala mi kay gihagad mig kalit kay naa daw lagi adtuan. Uban namo ni sila Ate Jenny, pastora og anak ni pastora nga si Pastor Janjan. Kauban po day namo mga choy ang igagaw ni Ate Jenny og ihang bana. Wala jud koy idea ni mga choy kung aha mi padulong. Basta kay ako ni uban ra ko sila ha. Mao tong diri ang apart mga choy niabot na may sa among padulngan. Niadto day mi ani sa SM Mall sa Butuan mga choy kay mangaon daw lagi. Ningon man sila Ate Jenny nga libre daw sila og paniudto sa mua mo nang aw. Grab the opportunity pud ta oy. Blessing na gud ni. Diri daw mi mangaon mga choy nga murag aquarium ang style sa ilahang design ba. Kana sila ti Jenny og iyahang bana mga choy kaubanan na mo na sa simbahan. Anong kay gihagad man ta nila? Aw. Ato lang ningon naon nga God's will ni. Nya sila ang gigamit ba para matilawan nato ni mga pagkaon nga wala pa nato natilawan. Sumala pa sa kong nadunggan nga mga istorya mga choy, grabe daw kamahal ang mga putahe dinhi. Salamat jud kay sa Ginoo kay gigamit ng pamilya ni Ate Jenny ba para makatilaw ta aning mga putahe. Pag humana mo ampo din ha mga choy na ginahinay na pud mig kaon sa mga putahe nga gihatod na. Nya ang pinaka sentro gid nga akong gitutukan ani mga choy kanig yung wagyu steak. Ning kantidad pud ni siya og 14,000 mga choy. Mao nang kada kaon lagi nimo maglisod yung gagtulon oy tungod kay kamahal kaayo. Pero niingon man si Kuya Cedric nga gituyo gyud daw niya nag-order kay para gyud matilawan gyud namo ug unsa ang lami sa wagyu steak. Hinuon pud mga choy kay first time gyud na akong motilaw ani. Ato gyud ning tilawan kung unsa gilami ani ba. Samtang gi-slice ni Pastor Janjan din na mga choy, wa na nagtubod na kong laway aning panahon na. Pag human og i-slice ni Pastor Janjan din na mga choy, nagkuha na ko gamay nga hiwa nga para sa kuha. Gamay ra gyud akong gikuha mga choy kay tilawan ra gyud nako ni kay basig ma-high blood niya ta ba. Tilaw-tilaw ba gyud ning atua mga choy, di gyud ta magpalabi. Pag tilaw na ko din na mga choy, aw, wala gyud bakak mga choy, grabe gyud kalami sa wagyu steak. Talagsaon ra gyud ta makatilaw aning mga pagkaon na mga choy, manang solito na gyud nato. Unya na lang ta maulaw mga choy, inig human natog kaon. Sa inyong makita din na mga choy, arang lamia sa kong isi din ha. Oy kay perting lamia mo po sa kong gikaon. Ugayon gyud natog usap din ha mga choy kay para ma-feel gyud nato unsa ang kalami niya ba. Ug syempre mga choy, dili gyud na mawala ng kanon nato din ha. Dili gyud pud malimod ang kalami sa wagyu steak mga choy kay pertig yung lipaya sa kong uyab din ha ang dapita. Parisan din nato ng atong kanon din ha og kare-kare mga choy. Kaning kari-kari pud mga choy, perti gid pud niyang lamia. Pagkaon gyud ako ana mga choy, nakapiyong gyud akong mata. Lami gyud kay siya mga choy, lahi gyud sa kari-kari nga akong natilawan sa una. Humana tog tilaw din ha sa ilang kari-kari mga choy. Ato po ning tilawan ilahang shake. Mango shake ra akong gipili din ha mga choy kay mao mo gyud atong naandan. Sukad pa gid sa una mga choy, mao gyud akong ginapalit sa kilid sa dalan. Pag tilaw nako din ha mga choy, lahi ang lasa sa mango shake nga akong natilawan. Bagtik po kay ning pansit nga ilang gi-order mga choy. Dili pud basta-basta ang lasa. Lahi ra kay sa pansit nga atong ginaluto sa atong mga panimalay. Manang paghuman ako tilaw sa mga putahe dinhi mga choy, dili na ko matingala nganong mahal ilang baligya dinhi kay dili mo ka magmahay sa mga lasa nga perting lamia. Magmekos-mekos pud tag mga sagbot-sagbot dinhi mga choy. Sa ingon nila samgyup-samgyup ba. Siguro gingon ani gid kalami perme mong kanon aw. Tambok igagdali ba. Pero malami man o dili malami mga choy, magpasalamat gyud ta sa Ginoo. Igo-igo gid nahurot nga akong gimekos-mekos nga sagbot dinha mga choy. Naa na niabot usa ka putahe nga ang itsura pa lang niya perti ng lamia. Kung wala ko masayop mga choy, carbonara ang tawag nila ni. Unya kay lagi busog naman kay ta. Aw ato sa nang imikos-mekos din ha abe. Kay ato sang tilawan kung unsay lami. Kay para dili pud ta matagaw ba. Sayang mo pud kayo mga choy, og dili na to kanon kay gi-order man nila. Wala ba puy bakak mga choy, lami biya pud siya. Pero lagi unsaon man nato ni nga busog naman kay ta. Tong isingisi ra ta din ha pero wa na. Naglisod na naghurot anang pagkaon na. Pag human na kog hungit din ha si katulo mga choy. Nakahunaw na ako nga sakto na siguro to kay busog na gid kaayo ko. Nakaingon na lang ko good din ha mga choy kay pertig yung lamias mga pagkaon nila dinhi Dili gid pud nato kalimtan mga choy nig human natog kaon moinom gid og tubig. Mao man gid nay partner sa atong mga ginakaon mga choy. Pag human ako din ha kaon mga choy nibati gyud ko katugon ana mga choy kay lami gid kay akong kaon. Pachuyan sa denta kay ron ingnon nga chuyan. Nitanaw po ning usa nako kauban nga chuyan si Pastor Janjan. Pag human sa tanan mga choy kay tungod lagi busog naman ta. Nihangyo mi sa crew nga amo na lang i-take out ang mga pagkaon nga sobra. Nisugot ra man pod. Kita na ta sunod nga video mga kachuyans.